Gisaulog sa mga miyembro sa Sustainable Livelihood Program Associations kun SLPAs ang Sadya Ani SLPAs Kapistahan sa Davao, Lunes sa buntag Nobyembre 17 sa Davao City Recreation Center kun Almendras Gym. Moabot sa 300 ka SLPA members gikan sa tulo ka distrito sa Davao City ang misalmot sa usa ka adlaw nga aktibidad. Tingwa nini ang panagiusa og kooperasyon sa SLPA members, partners ug stakeholders. Kaya naman nahatagan nga mga capital seed funds sa mga associations from District 1, 2, and 3 para maayudahan ang ilahang panginabuhian. No? Pinaagi sa kapistahan, mapadayag nilang ilang pagpasalamat ug madasig ang komunidad aron mas mapalambo ang malungtaron nga panginabuhi ug kalambuan sa Davao City. Para pakita po no nga sila nagbakugi no sa ilang pagpaningkamot nga ang ilang mga negosyo nga muunlad yun mo-uplift ang ilahang livelihood, and then ma-showcase po this because not only gathering the SLPA but gipakita po ang ilahang mga tagsa-tagsa ka mga produkto no nga naa din sa atong mga booth. Sumala ni Rosa Ana Gado, ang Project Development Officer 2 sa DSWD-11, dako ang ilang nakitang kalambuan sukad ilang natabangan ang mga solo ug asosasyon nga miyembro sa Sustainable Livelihood Program. Aktibo og nagbalambuon gyud ang ilang tagsa-tagsa ka mga proyekto nga gipunduhan sa ato ang Sustainable Livelihood Program under sa DSWD. Gawa sa paghatag og hinabang pinansyal aron matabangan ang mga solo ug SLPA members, lakip sa plano sa DSWD ang pagdalit og skills training. Gipasundayag sa bato sa aktibidad ang klase-klaseng produkto sa matag SLPA uban sa ilang mga istorya sa pag-asenso ug mga kalampusan nga natabang sa programa. Usa sa misalmo sa exhibit ang Tawan-Tawan United Farmers Association gikan sa Tawan-Tawan Baguio District sa Davao City. Tabliya nga produkto ang ilang gipasigarbo. Sa mga association karon, nakatabang pod ang DSWD kay gitagaan mi nila og fund nami grant 450,000. Dako kay natabang kay nakapalit mi sa amo ang mga equipments nga gamit sa pag-process sa amo ang tabliya po. 25 ang miyembro sa Tawan-Tawan United Farmers Association. Niaging tuig, isugdan nila Rosalie Sitcharon ang ilang negosyong tabliya. 9 kilo sa tabliya ang maproseso sa Tawan-Tawan United Farmers Association kada adlaw. Naami existing tabliya daan. So nagkuan mi, napasalamat mi nga naabot ang DSWD kay natagaan mi og dagdag puhunan. Importante jud kay kulang-kulang mi sa mga equipment. So karon pasalamat mi kay dako jud kay natabang kay naami mga equipments sa maka-process mi og maayo sa amo ang produkto nga tabliya po. Gipang dispisab ni Welma Di Tomas na taga Times Beach, Ikulan, Davao City ang iyang produktong mga souvenir. Solo nga benepisyaryo sa Sustainable Livelihood Program si Wilma. Gitabangan mi sukad atong COVID, gitagaan mi og ayuda sa DSWD. Mao na ni among stock sir, pero dili pa nindaghan na mig stock dito sa balay ro nabilin pa, wa gamay mao lang imong idala. Dako jud sila kay gikatabang kay na gi-improve na mo among kuan, wa man namo gi suroy-suroy gipalit gyud namo mga materyales. So, akong bana pod mo nagtahi gyud aning mga ngani sir kani mga abaka fiber. Nya iko po ako abag-abag lang pod ko nya ako jud taga saga marketing nga nagapamaligya. 15,000 pesos nga financial assistance ang gihatag sa DSWD kang Wilma. Naka-beneficiary po mi sa doli, itagaan mig makina. Pasalamat po mi kay makina po to, dako po to kantidad po to sa doli. Mo nakadugang sa among negosyo pod, mo ni among sukad sa una mo gid among ginapanginabuhian. Tungod sa tabang sa programa, napalambo sa pamilya ni Wilma ang ilang negosyo. Napalampos ni Wilma sa college ang ilang duha ka anak. Ang SLP, usa ka programa sa pagpalambo sa katakos alang sa mga kabus, kuyaw ug marginalized nga panimalay ug komunidad aron matabangan sila mapalambo ang ilang socio-economic condition, pinaagi sa pag-akses ug pag-angkon sa mga kinahanglanon nga kabtangan aron makasulod ug makapadayon sa malambuon nga panginabuhi. Ang SLP naningkamot nga mapataas ang level sa partisipasyon sa mga partisipante sa programa ug mapalawom ang pagbati nga sila ang tag-iya sa ilang kalambuan. Ang Sustainable Livelihood Program magpasiugda sa mga intervention pinaagi sa duha ka tracks. Mo ang Micro Enterprise Development Track alang kini sa mga partisipante nga dunay potensyal o kabubuton sa pagnegosyo.
ug ang Employment Facilitation Track alang kini sa mga partisipante nga kwalipikado ug andam sa mga available nga oportunidad sa trabaho. I-monitor sa DSWD ang solo ug mga asosasyon nga ilang gitabangan ubos sa Sustainable Livelihood Program sa gobyerno kung padayon ba nilang napalambo ang ilang mga negosyo. Kini ang unang higayon nga dunay gihimo nga ingon niini nga kalihukan ang DSWD. Eugene Hinutana, Newsline Philippines. Stay safe.